Angel. There's nobody gonna like you. Virgie. There's nobody gonna like you. Lahi kag tirada kay ako. Yo, what's up mga kagaral? Namalig na po dadaris pantawan. Kabalo na mo. You know the drill. Mang interview na Buddha sa atong kabuang ni Tonto. Mga kabuang ni Tonto. Alna, na, matik mo na. Tara. Okay, kinsay na iyab ninyo? Kinsay na iyab ninyo? Ikaw? Ikaw? Wala. So sad. Pasumpa-sumpa ka pa. Since tama kay uyab, what if naikaloki mong uyab? Patay! Nagkaloki? Oh, naikaloki ba? Na wala ka kabalo. Masakitan man taog assume ko ya. Ako mag-overthink bago pa man me. Ay, bago pa mo? So, dapat i-overthink kay bago pa man mo. Ah! Bago pa man mo, so dapat overthink ka kay basi kabitra ka. Pito! Sakit? Kuya! Ha? Mag-overthink po tara? Ikaw, nakasulay na kag-ex. Naka-ex. Oo. O, sa'yo message mong ex. Ang saan ka may storya? Badayon sa imo ka-cheater. Naisahan ka, naisahan. Oo, 2 times. Dili harap. Then, nibalik o, Japon ka. Oo, magday 2 times na cheat din. Wala. Kaya ganong gibabot pag 2 times. Ay ka, ingon man ko, di na mausom. Naka-amigo. Okay. What if namo sa usa ka island, kamurang duha. O niya, nasa sa gubat, napakan o bitin iyang notch. Ready ni mong supsupon ang venom. Depende kung dako or gamay. Yawa, ay. Yatiya, ay. Nakasulay kag ex. Naka-ex. Takhan, unsa man ka ng, unsa nga kategory? Naka-amigo sa, okay. Hatagan sa scenario, namo duha sa usa ka island. Dayon, dato siya sa gubat. Tapos, napakan o cobra yung notch. Ready na mong supsupon ng venom. Sinang notch? Dili. Osa? Nirisi na yung notch. Friendship over sa ta. Osa? Ay, friendship over sa ta. Sa dili lang sa... Okay. Bilay mo edad? 18. 18, sige. Nakay boyfriend? Wala. Sige. Bawal? Nakay ex? Wala. Bawal na, di ba? Yung mother. Ayun lang. Insay na iyab ninyo? Ikaw? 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 Complicated. Complicated nga naman, complicated. Wala yung mapilian. Okay, sige. Unsay ikaw imong message sa imong ex? Hello, grabe ha. Happy ako if happy siya. Ganon. Happy ra ko, gapi ra ka. Unsay imong mensahe sa imong ex? Asa to? Yan. May ta-happy siya karon. Nga gibiyaan ako siya. Nado mo sa usa ka island, kamong duha sa mga amigo, ulay laing tao kamurang duha. Tapos niadto siya sa gubat. Napakan og bitin niyang notch. Ready ni mo supsupan ng venom. Hello, enjoy ka? Pasagdala ako mamatay. Masagdarag na ba? Ampuan ro na. Ampuan. Saan pag-apo? Kuan, amen. Raindrop, drop top, pop, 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 pop. Cooking on your bitch, yeah, da da da. Cooking up dope in the car.